Ambulansya sa International Committee of the Red Cross o ICRC nga dunay sakay nga mga samdang giingong miyembro sa New People's Army ang naharang sa quarantine checkpoint sa Lianga, Surigao del Sur. Ani ang report. Giharang kining duha ka mga sakyanan ug usa ka ambulansya sa ICRC sa quarantine checkpoint sa Purok 3, Barangay Payasan, Lianga, Surigao del Sur. Nakadawat og impormasyon ng otoridad nga may dala kuno kining samdang miyembro sa NPA. Nasayran sa 11 ka mga pasahero niini, duha ang gituhuang miyembro sa NPA, ang usa ka 22 anyos nga babae ug 32 anyos nga lalaki, kinsa dunay mga samad pinusilan. Nasayran gikuha ang mga samdan sa usa ka hilit nga lugar sa barangay Hanipaan. Dalhon mga pasyente sa Davao Regional Medical Center aron patambalan. This is not an incident, but this is a purely conduct of checking in the provincial quarantine control points with prior coordination sa Philippine Army at saka sa International Committee of the Red Cross. Ning bago lang, dunay nahitabong engkwentro sa kasundaluhan batok NPA sa Lianga, Surigao del Sur, kung asa gingong napatay ang 20 ka mga miyembro sa NPA, kauban ang mga tag-as nga leader nini, sama nila Mirna Solarte alias Maria Malaya ug Alvin Luque alias Joaquin Jacinto. Gingong dagansab ang samdan atol sa hitabo. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.